Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Versus Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y padayon makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Biyernes, pizza 17 na. Buwan sa Oktubre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon hatagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong isgutanan karong butaga mga higala. Low pressure area nga nakasulod na sa nasod. Nahimong usa ka tropical depression nga ginganlan karon og Ramil. Si Ramil nahimutang karon mga 1,000 kilometer sa silangan nga southwest kon southeastern Luzon. Posible kini mo landfall sa Aurora o Quezon Province sa Oktubre 19, adlaw nga Domingo. Straight to the point. Ang signal number 1 giisa karon dito sa eastern nga bahin sa Quezon, Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur, Albay ug Sorsogon. Straight to the point. Ato ni paminawan mahigalaon sa epekto ini mong bagyo dinhi sa ato, ha? Pinaot po ta mahigala nga wa ni epekto, ha? Ug ato giampo to maigsuon sa niya dito sa maong area nga di lang in town mahigala ka problema ni ining maong bagyo. Nining mao mga higala unyang low pressure area, ha? Nga nahimo ng tropical depression. Naot mo tag mahilis rin sa kadagatan, ha? Kini maong tropical depression mga sukit tig paminaw. Og unya kini ang ato sa bantayanan mahigala kay kung doon na mahigala tropical depression, ang problema na pod mga kahigalaan sa pagbaha-baha, mahinumdom na santa sa flood control projects. Straight to the point. Dili malikayan mga kaigsunan. Sa laing bahin, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. moduaw pagbalik sa Northern Cebu karong adlaw. Ilabi na sa Dakbayan sa Bugo o sa San Remigio aron susihon ang kalambuan sa gitukod nga modular shelter units alang sa mga biktima sa linog. Straight to the point. Nakalas sa magnitude 6.9 magnitude nga linog dito sa Northern Cebu ni abot na sa 76 kabuok. Straight to the point. Termiro may gala, sitinta, may abot man itong 69, sitinta, 71, nag-72, santo nag-74, nag-75, sus ginoo ko. Karon na 76 na. Kaya doon ay nadaas tambalanan, wa makasurvive. Atong iampo mahigala nga kanang nadaas tambalanan, makasurvive na ta na sila. Di na unta mapunan pa kining fatalities mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Ug unya ang mga nakadawat nato sa atong mga hinabang dahil miabot na 50 kapin, ang hinabang sa DYHP ug IFM ug sa atong mga listeners atong gitagaan og mga tag 15,000 pesos ang matag usa ka kinabuhi nga nakalas in town niabot na og 57 kabuok ang atong natagaan mga kahigalaan. Mayo unta mga higala og karon napun-an man ni ron ato ning tagad pagtagad gihapon mga sukit ti paminaw. 57 na ang nahatagan nato sa tag 15,000 pesos ang matag usa ka kinabuhi. Dili lang kay matag pamilya kinabuhi gyud nay usa ka pamilya nga namatyan tawag tulo, so tagaan na to mga higala og 45,000 pesos. Pero mo lagi na dako-dako unta iya nadawat pero sakit magikayo sad. Tulo may nawagtang mga kahigalaan. Mo na nga ato ning tagag-pagtagad karon nga buntaga sad nya katong uban nga mga biktima sa linog ato sad mahigala ang gihatagan na sa atong mga hinabang sab sa DYHP, IFM gusto mga listeners. Og nakahimo na tag first wave, second wave ug third wave. Magahimuon mga kahigalaan. Unya ang ato mga higalang relief operation mga kahigasunan. Ang atong pagpangayo og hinabang amo na mga higalang giundang ang sa Northern Cebu ug sa Davao okay na to. Unya atong iampo nga wa nang tay laing mga katalagman. Kay amo naman ang kuantanan, amo naman ang hipos o amo naman ang mga higalang gihimo tanan ang pagpangandam alang na sa pagpanghatag na sa atong mga kaigsunan nga nanginahanglan. Straight to the point. Nya moingon ko mahigala nga okay na to kay
nya magampo ta nga di na in taon mo usab ning mga katalagman ani aron nga di na pud mi magpakauwaw in taon og pangayo ninyo. Among mga listeners, nahibaw mi sa inyong pagka manggihatagon diha. Salamat kaayo. Straight to the Samtang point. sa pikas bahin mga kaigilaan, ang Philippine Health Insurance Corporation ni pasalig nga way mabayran ang mga naangol nga na-admit sa tambalanan tungod sa kusog nga linog. Ubos kini sa zero balance billing sa PhilHealth. Straight to the Ato point. ning iklaro day naman tay programa sa PhilHealth matag Biyernes, di ba? Ato iklaro ni kay do na may mga nidangop sa damo diri nga amo sang gitabangan mga kaigsunan kay na nga biktima nya naa sa tambalanan medyo naglisod man daykin. Nya do na mga higalay mga panginahanglan, ha? So ato ning i-connect day nga matabangan nato ni mga kaigsunan taon. Kay medyo di lalim nga naa pa sa tambalanan nya do na mga gastuhan kay miingon man daykin nga ang gobyerno nga kuna unya na kay inigkahuman na. Katunang final billing. Unya kay mag final billing, di pang final billing na may panginahanglan tambal indekin. Maingon man kining tambala kinahanglan, kining tambala kinahanglan. Unya ang angman paabuton pa nimong final billing. Medyo angay nang pagtagad sa napita mga sukit tigpaminaw, ha? Straight to the point. Labi na tambal gi kinahanglan nga idapat gyud karon. Unsa pag final billing? Simbako lang hinuod di makaabot final billing na day. O di matagaan og tambal sa inadlaw nga tambal, ha? So mo nay dapat nga tan-awon sad sa gobyerno mga suking tigpaminaw. Straight to the Samtang point. sa pikas nga bahin mga kaigilaan sa kauluhan, DILG Secretary Jinvic Rimulya nibut niya nga dunay 500 million pesos nga insertion alang sa intelligence fund sa kapulisan karong tuiga. Straight to the Si point. kanhi Kongresista Saldico mao'y gitumbok nga responsable sa maong insertion. Straight to the Pero ang point. katawhan karon ni demand nga unta ang investigasyon sa Independent Commission on Infrastructure mapublikar unta aron masayod ang katawhan unsa nay dagan ining maong investigasyon. Straight to the Ora point. gituyo man ni mahigalag hilom. Ang sa lower house hilom na, ang sa Senate hilom na kay wa na may ni puli mahigalang Senate Blue Ribbon Chairman. Unya ang sa ICI labaw pang hilom kay wa mga higala mapublikar. Ambot unsay padulngan ini mga sukit paminaw basin og magmatatag buntag. Nga duna na mga higalay kinsa ning mga kasakaan og kaso og kinsa tong dili. Straight to the point. Dili masatisfy ang publiko labi na katong mga klarong sad-an unya wa gi kaso mapasaka. Labi na katong klarong sad-an unya mapahinuoy na himong hero. Dako mahigalang balikwaot paminaon. Kini uguban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan